Ni ako sa tabok guys. Tabok sa may suba guys. Ni tabok ko sa merkado guys kay pila na rong adlaw guys wa mi panakot. Ni palit ko luya guys. Luya tambal sa langsi sa isda. Kay lain kay nang atong sinabaw guys, ug wa joy panakot. Labi na ang luya. Ambot ang luya guys kay mao man joy tambal og mga langsi-langsi, mga paminta, sibuyas, bombay. Mao man joy tambal guys sa mga langsi. Mo na nga kami mga mananagat guys. Tuwa mami mga tinanom, so adto lang mami mangitas merkado ani kung unsay mo mga kinahanglanon. Kay ari na guys, musugat na ko ni Mister. Tiger. Hi Tiger. Kaning akong iro gyud ay ajo way panimot, ajo panggakos. Kani akong iro guys. Og asa ko. Di ra ba jud pasakop sa camera Kung asa ko na gyud na siya guys Ay, Ginoo ning iro Labi na tong pagtabok ng Mindanao guys. Himingaw jud siya. Manggakos. Hello guys. Hi. Yeah. Mga tibuan. Kakaroon guys niya ako sa mga grupo sa mga labasira guys. Ato silang ihinabi guys. Murag daghang isda tingali ni kay sayaw-sayaw man Tiguan naman exercise na. Oh yes. Mao jud na among trabaho guys, buntag sayo. Apil na sa among pagpanginabuhi ang pagpanabog isda guys. So niya gyud mi dinhi sa place baybayon. Mao gyud ni kasagaran kaawan nako guys. Kasagaran labasira guys kanang slim. Kay dili man makalingkod bugsi magbarog Og naata sa kuan, merkado na barikuson. Pero kanya man taning bye-bye gabarog, mga slim ang mga labasira guys Hello guys, may senior citizens nga atong tan-awon guys kung unsa iyahang lihok Nang way buay ay guys kay sige din Ay buay ay. Ano buay ay? Kanang dakog tiyan ba? Mao nay buay ay. Barang siguro. Oy gibarang simbako. Uy, ginulami ang tagdahan tag-isda ron. Kinapo yung pagumangko ng anak din ng kinakwart ng kanaan na dyan Sige si Katirin ni abot ay. Awa na mo lakaw? Awa naman. Mga anak iskila. Iskila si Vera itong seminaryo. Napo din Lika. Dili anang huliin Dunggo na sila. Iyon para ba, pungtan ko. Daan harap, madara bang binalian o ilabay. Hindi harap pustungod. Koy batasan lagi, maupay tagaan. Kasali gani kay, di ko pa rin pitaran ko, ang gano'n na pobre ko,
baw. Di po ko, ug ako'y mga kamunggay, di po ko yung ana Ay, eh. alam ko magbanha. Babak saksi banhaan ra. Mao lagi. Ari lay. Dili na lang. Di na lang kamo Nga, di na ko muri apa rin. May mo na ito. Ano yung tao? ang tiguang na ino mananom, ang mga pay abuntuan. Tanaw ko gusto mo. Bay, ito ang kalabay wakat ng amon. Ang dapat ko sada. Basta nang ahong dito ang mga sana ang usukan ko na. Pero na mga Ay di na tamuan to kay di ara mo timbangan ari di ah. di ada magtimbang. Di ra magtimbangan ari di na lang tamo duol adto kay Mga puti yung sa nga ba? atong pagatpatan kay naa. Ano na aman? Sumamang sa man. Alex. Dosite. Dusiti. Dosite. Dusiti Alex. Ilan? Dusiti. Uy, no. Amorik mo kamanghuran le. Apa ya ulit nang? Huwag mo yan. Ay, dia nama. Alberto le. Uno. 4. Umuhi ko mo na. Mo na ti panghap. Amo na. Ono 4. Ari butang ari dai. Oh, na ikaw saan nagbutang are? Okay na. Okay na. Dos. Dos cuatro. 4. Na kamo na magagay na ha. Dos 4 og uno 4. Oh. Og dos. Ha? Dusiti ba to ka Alex? Oh. Pila? Cuatro dai. Ang uno cuatro. Uno cuatro. Indahan siya. Indahan lang mo lagi. Dinatot dos cuatro o uno cuatro. Dos cuatro o uno cuatro. Dos cuatro. Small Berto. O uno cuatro. Pangawaan. Berto. Anak, asam na? Ka Alex dos. City an. Way tagi ana. Ha? Way tagi ana. Asa? Kay atong patungan na. Di. Man. Madam. Murag toy gahuwat tong daplin to ah. Man. Nakasayungan to atong kaon.